Usa ka pamilya nga nanginabuhi pinaagi sa paghimo og imahe ni Senyor Santo Niño ang mipaambit sa nadawat nila nga grasya sa matag adlaw. Nag-iisip nilang dako nga milagro. Samsang saksihan nato kung giun sa nila pagbuhat ang mga imahen sa Batang Hesus, pinaagi sa report ni Alan Domingo. Sa sudlunong bahin sa Barangay Bulacau, Dakbayan sa Talisay, nahimutang ang mga manghimuay og imahen sa Senyor Santo Niño diin usa kanila si Litoy Giangan. Gipakita niya sa Balitang Bisdak ang proseso sa paghimo sa imahen gikan sa pagsagol dayon pagkutaw sa fiberglass material nga maoy nagunang sagol. Ipakita nato ni Kapusong Angelito Litoy Giangan ang proseso sa paghimo paghulma sa imahen ni Senyor Santo Niño. Sir, unsa man ang proseso nga ato ang gihimo ron? Kuan ni fiberglass sir. Fiberglass. Okay, pagkahuman nimo natkutaw, Putang ni fiber mat. kanang okay. Aha. Ni gahi ani niya. Mm. Katingon na sinisang kuan ni fiber. Gitakos niya o gibutang ang kinutaw nga fiberglass sa hulmahanan. Lisod ba, sir? Lisod sa day bro. Kayahon na gid. Kayahon yun, ha? So, kaninyo hanggan sa part po ni sa imuhang debosyon isip deboto ni Senyor Santo Niño. Ano na gid. Human sa 30 minutos, naluto na ang gihulma ug nahulma na gyud ang panagway ug ang tibok bayhon sa ribulto sa Batang Hesus. Gikinahanglan pa kining limpyuhan aron mogawas ang bayhon ug ang hitsura sa ninyo. Hangtod na sa pagsulob og biste, pagbutang sa mga mata, ngadto na sa pagkolor sa globo nga gikuptan sa Senyor Santo Niño. Managlahi ang size sa imahen ug managlahi usab ang presyo nga mas ubos kaayo itandi sa matindahan. Matod ni Litoy nga ulitaw pa lang siya nagsugod sa iyang panginabuhi. Hangtod nga naminyo og adunay duha ka mga anak. Giisip niya kining dako nga milagro nga wa sila makasinati og dagkong kalisdanan ilabi na niadtong panahon sa pandemic. Wag ko biya kay kana mating hinay na ang order gyapon. Katambayayong ni Litoy ang iyang asawa nga si Idna silang panginabuhian diin apil sa ilang serbisyo ang pag-ayo sa mga daan og naguba nga imahen. Gipaambit niya ang kahibulungan nga nahitabo gikan usab sa mga imahen nga gipa-repair kanila. Apan ang klarong milagro nga nahitabo sa ilang pamilya mao ang pagka-graduate sa ilang anak sa college ug naka-abroad na karon. Ang yang bis mutusok gid sa atong pad. Mulihok og di nimo ilik imong kamot kay mahugid siya og di nimo turog kay nagtusok man siya. Mo to siya niya. Mo probuyag lang gyud ang akong anak nakahuman na gid siya. Pero Japan probuyag lang gyud. Managlahi ang istorya sa milagro sa balang bata apan alang sa pamilya ni Lito Giangan ang milagro kanang simple nga nakadawat og grasya sa adlaw-adlaw nilang pagpanginabuhi. Kana ang tinuod nga milagro. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.